Bala to siya, oy. Dula ang sabot niya, giseryoso niya. Kung dula, dula lang. Lingaw-lingaw ba? Kompetitive ang puta. Sam! Oh! Unsa man? Mananakagtago sa imong kabuang? Kita naman ako. Wala! Wala, Jud! Wala, Jud ko kita nimo. Wala, oh! Wala, Jud! Puta. Unsang tuig garon? Lord! Gihatagan man Jud ang takon nimo partner. Buang lang! Nangutanan ako ba? Unsang tuig garon ba? 2025. Oh, unsay na ah? Yes! Thank you! Ah! Tom! What's the problema nimo? Crazy person? Uy! Sam! Sorry na! Sulay sunod. Dili na tay katagdon santod-hantod. Sam! Sam! Kuya ka gutagod! Wilak na yung bibiron! Ilak na dira basta igsunod. Genesis. Kidagaan na tikag tsansa nga mahibalik sa saktong panahon. Bisan nahibalo ka sa imong kaugalingon kung giunsa nimo pag-abusar ang gahom nga hinatag lamang kanimo. Nagpakatunto ka sa imong pagbati kaniya. Saway sayod imong gidulaan ang iyahang oras. Kung tinuod kang nahigugma ni Sam sugod karon, ayaw kamita ang gahom sa imong kaugalingong interes. Kung di ka gustong mawala siya kanimo, nagalantaw lang ako. PS, kaunsa pa man kadiha, lanta na dito, amawa ka. Sorry na po! Dili na! Sorry! Weirdo jud siya. As in. Feel na ko na jud something niya. Laliman ka, nangutanan akong unsang tuigan niya ni halog. Yaks. Lain jud akong kutob atong lakiha, bay. Nga namang wala magusang kagulingan basta naa siya. Oh. Like, mura akong mawala. Mawala sa oras basta naa siya. Basin ungo ra jud siya. I knew it! Ungo jud ka! Ha? Unsay ungo? Ang gwapo na ako, ungo. Ungo ka! If dili ka ungo, giunsa yung pag-abot diri? Nilupad ka no? Nipahid kag lana? Are you trying to lumay me? Fuck! Ha? Sam! Unsay ungo, good? Nadalaga na gali ko diri para maabtan ra ka? Di jud! Ungo jud ka! Tayas buwang, oy. Kadiso nagi ko ginawa diri. If di ka ungo, unsa man day ka? Kinsa man ka? Ako si Genesis. Simpleng tao. Simpleng tao ni gugma nimo. Ha? Nahigugma ka na ako? Nabuang na ka? Dili! Paano ako Mahingog mo! Oh, mahingog mo. Alam ko, mahingog mo ko nimo. Abugda kayo ng dalan, masig dagan ang kugmudag nilakaw. Alam ko, mahingog mo ko nimo. I'll be brutally honest with you, okay? You're a really good guy.
a really good guy, as in. Pero, dili ikaw type. Dili pa po go ready for something like this. I'm tired of shit. Actually, I'm tired of everything. Daghan pang bayi diha. Daghan pa kang makuyugan og lakaw. Okay? Okay. Copy. Sige, muli na ako. Thank you. Thank you. Genesis. Bago ra tagasabot, di ba? Natural ra na, Genesis. Nahigugma ka, masakitan ka. Dapat sa una pa lang, andam na kaana. Pero pasabot ba? Dira na lang kataman? Sa kaduging panahon, Genesis, nakita na ako ang kawala nimo sa pagtuo sa kung unsay imong kaya. Mauna ni ang saktong panahon nga once and for all, saligan nimo ang imong kaugalingon. Balo ka? Sakto ka. Saligan ako kagalingon. Ano mo nagdili ko niya type? Panikamutan ako na. Panikamutan ako na nga pohon. Pa-type na ko niya.